Ang pirmero ninyong buhaton mao ni inyong butangan og ihi sa butakal ang anay. Every single day I'm gonna make Inyong butangan og ihi sa butakal ang anay. Awa ni tangkag ang dunggan. Ni tangkag. Nga inyong dukdukon. Kasi ito ng luyo. Muna ni siya, patira ni siya basta inani. Sinasawa ni mo giyatak mo bounce. Mo ni siya ang pamagi sa pag-iay nga standing na ang baboy. Kaduha, paiyay ni siya. Gasa ninyo ang kinataw sa baboy. Muna siya, kaduha. Ang katulo, kwaon ang similya. Mauni ang similya sa baboy. O kani. Ang sirens. Ana ang pamagi sa pagkuha sa sirens. Yan. Just look siya, pinaka. Yan, inyong buto naman ang pang siya. Kaya mga nasa matis. Hindi na siya magtandok. Maunay kaduha ang similya. Finish! Og morto. Ingato ng pag-iay sa anay. The next day. Karon guys, magpaluap na sa ta kay ato mo na siyang paluapan. Inighuman na to og first iay, paluapan mo na to.
Ha? Mo ta kung tubiyaan dito ko kalikli di ay ko. Tingnan ko dito na mas tiya sa kwarto. Diyan ko sigawas ng takos og chlorine. Higda di sila ko likli sa akong adto. Karon pa nini magitotoy sugad ganina? Di. Karon pa nini magipatotoy sugad ganina? Paggabi na. So, pila na ganit upat mo kulo ni. Oo. Ang uban kana bitang manghapa ra o. Dagko na sila no. Ang gamato yung taon. Kailog ako sa. Dali lang ng busog. Dali lang ng mga... Ang uban maghapa, dagko ka na yung panang lapit nga rin. Pero meron na siya maghapa. Kagatutoy niya. Pwede ako sana eh. Gawas. Busog ka din. Ngayon na. Ang kato na naghapa. Ito rin din. Kasi pili ano. Ang gamit sa desis log.